Diya kita karon sa Human Care Blind Massage sa Gaisano South dinhi sa Cebu City. Ato karong paminahon si Brad Elmer Toledo. Naamayan sa Juan Kapitulo 20 bersikulo 29 gaingon Brad Elmer, bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Palihog ko unsa may ikapaambit niini. Ang kapambit na ko na mas bulahan yung tinuod ang makita ito kay nakita masikasi nga na si Jesus yun di muna itong tuwan nga nakita as to kasi gawas nga o di na to makita as to mata o man makita as to mata basta nakita as to kasi kana dako kayo o paglaom nga mukuha kita maluwas o mahilangit po ta kay tungod sa atong pagtuo nya ibasi po sa kanang mga nakita o di makita aw wow namong panahon nga atong di lang sa mata lang. Salamat Brad Elmer.